Bukas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board karong sugod karong Sabado aron lang matagad ang application sa mga PUJ operators aron makonsolidate ang ilang mga prangkisa. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kini ang gipaywaw ni LTFRB7 Director Eduardo Montialto Jr. Human ni mando si Presidente Bongbong Marcos ngawa na extension human mapupos sa Abril 30 ang tagal sa consolidation sa mga PUV franchise. Bato ni Montialto nga sa kapin 4,000 nga unit sa PUJ sa Central Visayas. 11% niini kon 440 na lang ang wala pa makonsolidate ang prangkisa. Sagad niini niya sa Cebu City nga nagdagan sa 8 ka mga ruta. Hinungdan nga panawagan ni Montialto sa mga operator nga mulihok na. Kung gikinahanglan, buksan nila ang ilang buhatan sa adlong Domingo. Ila kining buhaton hangtod na sa pagtapos sa tagal. Wala pa gid nag-consolidate among giawhag nga anhilang mo diri sa opisina kay ang consolidation dili ni phase out. Naa patay mga grace period nga gihatag ani bisan pa og dili mo pasar kanang inyong sakyanan sa kaning vehicle inspection system nga buhaton sa LTO. So anong hinaot mi nga kining nabilin nga pipila na lang nga mo appeal aning atong modernization kay para ni kaayuhan sa tanan. Gitataw ni Montialto nga kun magdumili man ang 440 nga magpa-consolidate, dili na makapamasahero pa ang maong mga PUJ. Di usab apektuhan ang transportasyon sa Sugbo kay adunay 280 ka mga unit sa modernized PUJ nga naka-standby lang. Doon natay reserve nga naka-standby. Dili lang kay kana ang tanan nga ruta nga less than 60%, naman tayo na-identify nga ruta less than 60%, kanang ruta ha, maagihan po na sa aning nga mga modern PUJ nga nagbiyahe pananglitan kining IT Park to Banawa. So, sa Banawa na to wala nag-consolidate. IT Park to Banawa nga ruta gamay raman po na. Mga jeepney drivers nga nahinabi sa Mandawi City ang nipadayog kabalaka sa deadline sa franchise consolidation sa hinapos sa Abril. Si Marjun nga nag-abang og 01K nga ruta sa jeep na abtan nga mipahaway una taliwa sa grabing kainit sa panahon. Aso niya, kun may nayon nga mag-ili sa modern jeepney maglisod siya sa abangan o dili makasugakod. 1,200 ang adlaw-adlaw niyang abang sa jeepney. Mo ra ba niyang panginabuhian ra ba na ilain trabaho? Kapay ka ng trabaho minimum sa likod, nga kanil ba, makakunkuhan may gamay. Bukat sure, kay mahal nakaabang mga tradisyonal na likod, kay ka ng mga modern. Ang laing driver sa traditional jeep nga nahinabi, mipasabot nga nakakonekta na sila sa kooperatiba. Apan kun mapatuman na gyud, layo ra kuno kaayog diferensya para kanila. Kiniusab ang pamahayag sa ubang pang mga namasaherong driver nga atong nahinabi. Wa ko na ni. Sa mo kabalaka kuya. Ang lisod na ayo, saan may mga ibuhi sa mga pamilya ni? Ang precise na nakasuod naman sa modern. Nakasuod sa modern. So wala kayong epekto sa inyo, sir? Kita mo na deadline, implement. Sa muang ka, inadlaw na ginanamuha kay sa co-op ka, inadlaw na ang sildo. Oba ni Cleofer Lumayag o Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.